Straight to the point. Mayong hapon kinatong tanan, welcome sa atong laing edisyon sa atong tulumanon Lakbay Katoliko, oras sa 19 minutos ngon makalabay alaunas kahaponon. Mayong hapon sa atong mga sukintig paminaw taman sa giabot aning atong live edisyon. Mayong hapon kaninyong tanan. Atong isgutan ning saka nadawat na kong mensahe mga igala kining diri sa atong spam message. Straight to the point. Nga matod pa sa tawag aning niyang spam message nga atong nakuha. Paundangon na kuno tagwali kay mga Katoliko nang layas na kuno sa atong inalihan, nagwa na kuno ganahay sa atong mga vlog. Straight to the point. Unsa ka ni katinuod ni hatagan na to ni komentaryo ha. Humanani nga to mga pagampo, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Mayong hapon sa ato mga sukintig paminaw taman sa giabot aning atong programa. Mayong hapon ninyo. Welcome mo sa atong pagtuon diri sa Balaang Kasulatan. Anyway, atong takna mga sukintig paminaw 21 minutos man makalabay alaunas kaponon. Straight to the point. Mayong hapon sa atong mga sukintig paminaw. Una-huna ra na sa mga sulpot. So ganina sa atong gitawag og spam message, doon na tayo nadawat. Atong tanaw ning spam message mga igala, ato maning na-post diri sa atong gitawag social media. No? Kay sa tinuod lang pagka-istorya kaning atong tawag aning ni ang live edition sa Facebook na piktuhan nagtinuod ni mga sabadista. Nya tay laing mapasubinglan na ni kay deceptionist mga sabadista. Ilahan ning kalaki. Kalaki nis mga sabadista. Walay bunagin nga ningog brad, undang nagagwali de brad kay Katoliko ko brad. Ang kusog kay magpapritin ani sabadista. Dili ang Iglesia ni Kristo, di man na sila magpapritin Katoliko, lain man ang Iglesia ni Kristo. Kaya matod pa sa Iglesia ni Kristo ko sa una brad, Katoliko mo ko sa una karon ikbalhin ko Iglesia. Anam nila ha. Mo ni ilang tirada nya dafa kaning karon kaning ginganlan og Elwood Perez nga nagdada aning fake account. Kining Elwood Perez nga nagdaan aning fake account nga matod pa na bro Eugene, salamat kayo ha imong pagdepensa sa atong pundok. Nagpasalamat pa sa nga nagdepensa kuno ta sa atong pundok. Pero aging dugtong niingon no, pero mohanyo ko nimo nga imo nang undangan ang mga imong mga vlog. Ginoo ko. Oh no. Kay pati kami naulawan na ng imong trabaho. Di usa ka man inyo hanggi dukot tanan nyo simbahan gitukod og kano di maulawan sad mo diha. Straight to the point. Mahurot na noon ning atong mga sako pagpamalin sa nagkalain-laing mga tinuuhan tungod anang imong pagpagkaulaw. Dili oy. Kung imong tanaw ning atong mga live gipang-upload ni dito sa YouTube channel Reverend Father Darwin Gitgano, i-upload sa nako ni sa akong YouTube. Nga tanawa mga comment dito. Og na puro ba negative comment? Sus mo na trabaho sa mga yawa aron kuan na iba murag nahalangan na gini sila tinuod sa atong mga banat. Layo kayo ang imong bersikulo nga imong eksplanasyon sa badista ni. Ako og ang akong banay nagsabot ng mamalhin miss nami pasaylo amig dako brother. Wa koy labot ninyo. Kung mamalhin mo ang simbahang Katoliko, wa managinot ani mga taong dili open-minded. Straight to the point. Kani bitaw mga tao nga nagsige ra og kanang panghilabot sa simbahang Katoliko. Bisag usahaw na tug inampo mamuak gyapog mga imahe. Wa ganahin Katoliko ana. Straight to the point. Mga dili kayo open-minded ba? O si Reverend Father Darwin Gitgano pa ipaistoryahan, dili ko interesado aning mga taong dili open-minded. Pamalhin mo ganyo dito sa may labot na mo.
Inyo man ang tulubagon basta the fact nga ato na ning gihatagag pagtagad mga igala ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Therefore, kung mamalhin na mo, wala ko'y labot ninyo. Straight to the point. Ha? Tulubago na ninyo. So karon, batod pa sa inkuhan, hanyo lang yun. Yan nasakitan kami, naulawa na. So sa may gidukot ninyo anang inyong simbahan, gitukod og tao, og maulawan man day mo kung atong ibulgar. Kaya kung dito magun mas mga pastor, mga igala, ha? Kaya kung dito magun sila sa pastor, tuluan na gina sila binutbot. Tanawa, sige supak-supak na bay, kung ano, itong Mr. Alvin Sanchez, so sige supak-supak. Karon yan, nasa gibirahan nga, wala sa Biblia ang Happy Sunday. Na mas Biblia sa unang kining atong mabasa sa Salmo 118:24, correct me if I'm wrong. This is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Unsa maning adlaw nga mag-rejoice ta, mag-happy ta? Adlaw bang Sabado din si Kristo tuwa sulod sa lubnganan, o adlawng Domingo kay si Kristo nabanhaw siya? Therefore kay nabanhaw man ang atong Ginoong Jesucristo sa adlawng Sabado, Happy Sunday tada. Kapitulo sitas Biblia, asa man ang inyong Happy Sabbath ron? Straight to the point. Ha? Dili open-minded, kay open mouth ra mo. So kaniba, murag na sakitan, daghan man ni sila. Actually, manggo dili lang kini kaya akong nadawat, ako lang gididman ning uban, ya daghan kay uban diri sa ato ang social media nga nagsige nagpangpangdaot sa ato. Ang uban gali nang hulga na. Ha? Ang uban grabe personal. Budlat kag mata, dako kag ilong, hiwi kag namo. Ha, sa gunsa nila ilang i-comment. Ibaw tana nila. Straight to the point. Ha? Muna atong timanan pagayon, halangan na gini silang tinod. Now, i-grant na to without admitting kung Katoliko gini silang tininood. So may labot na mo ninyo, bumalhin mo, inyo man ang katungod. Basta the fact ang simbahang Katoliko nagtuga, nagtinuod, nga kini simbahan na gituko ni Kristo, kung dili mo magpabilin, diya, disgrasya mo. Kaniingan ng atong Ginoong Jesucristo, San Mateo 24:13. Maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. O saan pagkaluwas ninyo, magsige mong pamiya sa simbahang Katoliko. Ya, tanawa ra guning pamahayag ni Kristo sa iyahang mga apostoles. Klaro kayo ha. San Juan 15:5. Ngan siya, padulong ni 16. Ako ang punuan sa para so kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ako diha kaniya mamungag dagan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. 16. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga, gibalibag og malaya og puniton kini og dauban. Tikangkang di mo sa impierno ani og di mo mamilin sa Katoliko. Ha? Oga mo yung pagbilin sa Katoliko, tikangkang gid mo. Ha? So mo na disgrasya ba? Ya? Yan naman, Brad, undang na yung wali-wali, Brad. Sus, Ginoo ko. Be, igranta to, nga mangundang tagwali dire. For the fact of the argument, for the sake of the argument, nga no? Kamoy gabayad dire glod na ko kada buwan? Ha? Kamoy gasuporta na ko kada adlaw dire? Kamoy na malit anay mga libro dire? Wagali na ambag siguro ning kuan? Ha? Wagali na ambag siguro ning niang mga laing sikta aning atong live, sige rag pangomentaryo dire, kapitulo baba, bersikulo laway. Una nga, og nasakitan mo sa atong banat. Mabito ni kanay mga Sabadista no. Padyo kilay mo pasuminglan ana. Deception kay sos Ginoo ko. Si Brad Jando bitaw, ni-report dire sa toa. Brad, Sabadista na. Oh, tanawa. Magamana sila account nga kunuhay nagpa-as-if ka Katoliko para gyud nga ilang iamin nga naay Katoliko niingon. Straight to the point. So, ngundang tagwali ani, kumusta og mangundang tagwali? Aloy kay ni mga Katoliko, dali kay nila makabi kay naman wala nay mo sagang sa ilahang mga butbut. Ikaduha, wala na say mangomentaryo sa ilahang mga wali. Kuya mo ko kining Katoliko, di naman para sa una nga yung paluon mo uplok ring ulo aning balayan ba? Karon manukol naman ning Katoliko. Straight to the point. Ha? Manukol lagi ning Katoliko. Tanaw na to. So, mangundang tagwali ani, butang na to, sample lang gid to ha, nga mangundang gid tagwali ani. Ano, pag mangundang na tagwali, kadi katawa ni sila yung sikta, pertinda ko ang baba ba? Straight to the point. Ha? Abot ni dalunggan baba katawa ni ba? Okay
Kaya naman itong mga CFD nga di kayo kabalo mga tarungan ba? Katong CFD bitaw nga gatuntuon ba niya? Wa nag-live sa Facebook. Na mag-comment rin dito usahay. Anong inana? Awa mo to'y kwenta sila ha. Pero sa simbahan katoliko, dago kay nagkwenta na to. Ha? Pero kani bitong mga sa ilaha nga maradi kay kabalo mo rason nga mga katoliko, di kay nala tagag pagtagad, pero kani mga katoliko mubumba gyud. Sus Ginoo ko. Pwede magalang ginailaha nga kuan. Ha? Ya, saon na lang niya itong mga kaigsuonan nga mga Muslim. Namalik si Katoliko. Pawaon na yun ta, pandangon na yun ta. Ano man, kanay mga tao nga gahi-gahi kay manipinsos pagtuong Katoliko, mao na ilang ipaningkamutan nga mabalda. Kay nga naman, the fact na sila mamutbot sila sa pagtuo nila, why makabalda nila? Oh. So, ano magbalansi tag tinood? O niya, tanaw na to ha, deception, klaro kayo. Di naman ta mailad ang inyong kami sa una brad, manalabtan mi brad. Ha? Kami sa una brad, gikan yung may Katoliko, tubong kumbinto mi. Unsaon na lang ni mga iglesia ni Kristo, 25 katuig ng iglesia ni Kristo, di ba alay kong Katoliko, uya muhawa na inoon ta? Unsaon na lang? Ha? Tanawa ra ko ng inyong mga pasangil-pasangil, wadyo talaing mabirahan na ni. Kamu, grabe kayo mo pumutbot ba? Sus, Ginoo ko. Oh. Pagsigig po sa Facebook, to ay 25 kalag, hamiling, nidawas, bunyag, hamili. Asa may hamili anang kalaga, o sa may hamili anang yung bunyag. Ha? Unya, sus, sige rag yun, nag-post kahapon ay 25, karon ay 1,000, pagkaugma, 500. Sa survey, orgyapon ni taas. Straight to the point. 26 minutos naman magkalabay alas 2 kahapon noon. Straight to the point. Now, kani manggod, kung ato gining undangan ning ato ang live dire kay magpadata ning iyang ulog-ulog ba sa mga sabadista ba? Ha? Kung ato ning undangan natong live, dako kay ilang katawa ni, mabulaan magini sila tinuodan eh. Kaya nga naman, wa nay mo sagang na to ani. Wa nay mo batikos na to ani. Ha? Munang bisag asa sumok-sumok, wa lagi mo babag. Muna dako kayong rason, malipay ni sila kung walay Katoliko, magsamok-samok nila. Tanawan sa may naitabo atong inyong pamamahayag kunuhay diri sa among barangay. Uy ba katong bag-o pang nahuman-human ning COVID, o pa'y pagtapok-tapok kunya. Gibawal sa among barangay nga ang tapok-tapok digid pwede tong at the time. Wala pa'y proper nga ordinasyon o kining order nga amo ang LGU nga i-allow na ning mga tapok-tapok. Pero kining mga Seventh Adventist gatuman gyud. Ani kurit pa nang kuan, sus ang problema lang kay nanghakot og mga Katoliko. Straight to the point. Ha? Nanghakot og mga Katoliko mga igala. So kung atong balansihon nganong Katoliko may inyong birahan. So timing kayo ay didto ko sa at that time gaduty ko sa kuan, tawag aning ni ang LGU dito sa public market, nya naman toy kaguran og lubi nya, galingan og humay ba, galingan og kanang tawag aning mga kakao inana bitaw nang magpagaling kag humay para ipoto or tikikon inana. At agiya na sa badista. Ya diri nagapuyo sa among barangay. Ya naman siya tigbantay dito nang utana ko sa magtagiya ari ba de. Usahay magtambay-tambay maggo dito. Siya nga, tuwar ba dos kuan? Ginamdaw ko sa Bible study niya gabi ko, ha? O, nanikurit ito dito sa kuan doon. Kanyang utong sirit ko. Atakdo kay pag alas 11:30 si bating ko. Nya mo ay pagdaan ako tong King James version akong Biblia, ang gi-order ako gikag Shopee. Abot ako to sa barangay dito gyud, dilang mga hubag kay sus Ginoo ko nakasaya ana nalagi ka dito sa kuan ba. Resulta mga igala, doon lang itong pastor ko sa may naadre kay before ko niapit sa balay para maniod to siya naatay Bible study unyang hapon dire. Ang partisipante tagaan na mog tag 100 ang ulo. Kung mahuman gyud niya og ang tulo ka adlaw dili 100 yung madawat 600. Ya, libre ta snack dire. So kung umugis na ka unya ra kang gabi taman pagkaugma dire kang balik 100. Bayadan ka. Ikaw sa may rason ani. Para na nga kuan sa kahago, babayaran mo kahagos tao. Dili man na bayaran ng kahagos tao. Gitagaan ninyo ang tao, utang kabubuton para maglisod, naghawa ninyo. Kaya nakatangag naman siya, mura ragod yan ng eleksyon.
Pag makahatag na star pulano sa imo, maglisod na kag balis pikas kay yamat kitagaan ra ba ko. Oh. See? So, din ito maputa sa into dalima ka. Now, ingon ko nga mo ba, hingkutor? Na ako yung tayo pangutana ba? Sa unsa man na, si Kristo ba, unsa may relihiyon? Ingnan naman ko niya bagampo ta. Duko sa ampo sa aso, suminaw ko sa ampo waman. Ingon din siya, ay namde kay Bibliang bago, magampo. Ko King James ni bago pa na ako ni na-order gikan sa kaneo kaning na Bisaya na ko nga King James version. Oh, na-order ginagdugay na ni. Na-order ako sa pisa hala. Nindot tayo no kinaaday ni English nakakibat skilled. Oh, nana din is mga Shopee ron ko dagam ni online. Sa tong basahon ang Biblia ha. Nagsigig tuyok-tuyok ka ng Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 patulong 11. Nga adlaw igpapahulay Sabado. Kaya din kung tulo din niya si Kristo sa Badista. Straight to the point. Na, Doktor, kaning ni ang libro nga, kung sa may paglarawan ninyo aning, gipadayag uno Diyos, nga adlaw Ginoo, Lord's Day. Sa mga adlaw, sa unya, iadto na dito sa atong lecturer unyang gabi apil diri, kaya ron makahibalo ka. Ipangutan na tanan. Dito dyan ko. Alas 6 magsugod ko no, pa alas 6 ni uli, kung sayo, gikas trabaho, alas 5:30 na nakos barangay hall. Kaya wapay tao dito, nagtupang tulo ko mata, kasi sayaw sa stage, silang gipraktisag sayaw. So, oy Brad, ikaw na Brad. Ako Brad, tubong kumbinto ko sa una Brad, akong uncle, pure pare dyan na siya Brad. Ay nakuguwata na inyong mga tubong kumbinto diya, ha? Di na tamauwat ang inyong tubong kumbinto. Ito o, kung mobili ko ang inyong, kumbinto rin kamayo. Diya, matoy liman sa 70 Adventist, nga nahinabi na ko sa public market, katong nakuhaan akong kawat og video, nakabunga-bunga in town sa panubag. So dito na, ang nahitabo mga igalahoy, naaday ka, mayo kinitambong ka, gigaydan yung ka Holy Spirit. Straight to the point. O adto na, pagdagandagan ng mga tao sa arits, tumangan diri talingkod, di ko ayaw kung palingkod na kay reserve na sa mga senior citizen, kaya basig na ay mga tiguang o niya mga bot dali, kasagaran na ba yung pangwaon, mga tiguang. At tuod man namang yung mga tiguang, pero di mong po di yung dagan. Sa 30 ka bangko nga ilang gi-arrange ito, sus, katunga, wag na sudlan. Alingaw na kay lecturer nila lecture kay, proud kay lecturer kay tigbasa sa Biblia, katikista man. Pero wag ka padalang katikista nila. Straight to the point. Mo ni ang resulta karon. Ingon pastor sa man imong gidahar dako pagay kagbag. Ay, Biblia ni. Ipa-confirm na ko ni sa inyong lecturer karon. Unsa ka tinuod di mga nasuwat diri sa Biblia? Gasabot na tahangan natay open forum. So ilang pastor nga 15 katuig nang gapastor diri na assign. Giagit na kong debate di mo sukol kay gusto na chat lang. Straight to the point. Di resulta. Sa lista dito gapil kay rumapil ka sa budget ko. Mao pala na basihan sa paghukom sa Ginoo di ko malangit kay nagpalista ko niyo disgrasya ko ani. Straight to the point. Haskang disgrasyahan yun ako aning trabaho Tahuman na lang lecture, mga alas 9 gyud untop. Nikabat na to alas 9 kapin kay doon na pa yung mga pahibaw gamay, doon na yung mga requisitos diya. Sa pagkahuman, mga i-distribute ang snack din, mga una. Pagkahumag pangaon, pwede na mo ulit ito nakakuha ng snack. Iwasa namang open forum. Giguyod din ko sliman. Aritas ngit-ngit. Ayaw ko gipangit-ngit kung gusto ka. Ayaw ko gipangit-ngit. Kung maon yung trabaho mo, kuyog ko guli. Uli ko, pagkagbawan ako ni balik. So, ginani ba? Karoon so sa man yung gipagbuhatan ni social media. Tamatod pa ninyo. Undang nalagwalid, kay nang gamay ng Katoliko. 1.36 billion kadaganan ang simbahang Katoliko. Sa tibuok kalibutan, saan mapagagamay, Gani, gibutang pa diri sa mga previous na to nga mga nakuha sa social media. Nga in 2025, ang prediction sa simbahang Katoliko, mas mutaas patag pinakadagan kay nga mga membro. Galing ka di lang isaba ni Katoliko ba? Yanaay na bunyag gandere si Kuan tagsara man ning uban namang Katoliko magpost-post nga welcome home na-convert si Kuan tagsara man nagkato yung pinakasikat kayo nga mga na-convert interviewon gyud og mga vlogger
Like for example, kato si Attorney Bambam mo. Ha? Sa Banal, Abimbim, Attorney Bimbim sa Banal. Oh, gipang interview mga sikat kay mga vlogger gikan sa Katoliko. Ani awa sa kwan Katoliko. Daghan man eh. Pero di lang kahilig ng Katoliko unlike sa mga ilaha. Sus magpost-posta na social media oy, dahil mga kalag diri 25 ka mo kamili na bunyagan. Sus Ginoo pastilan. Straight to the point. Ha? Kamili na bunyagan. Kaya ni Katoliko naman maghinambog inana. Salamat na gali mo kay tungod sa Katoliko gihimo tungod aning gitawag nato bang ecumenism. Gihatagan na lang mo konsiderasyon sa Katoliko nga inyong bunyag valid. Muna na mga sabadista bubalik Katoliko di na magpabunyag otro. Ay ilan na dawat nga bunyag balido na kay ngano man Trinitarian form man bisag walay autorisasyon ni mga pastor mamunyag. Oh, unlike atong nay mga nabunyagan jud og ngalan ni Kristo lang. Kay bunyagan jud kag balik diri sa simbahan Katoliko. Taliban na ka ni mga wa mo to nga si Kristo Dios. Ha? So mo ni atong balansihon pagayo ba? Ya grabe lang nasakitan na ni sila ron. Mabitan na tingala sa kuan nila sa una di si kuan di naman ni mag-live. Karon ka live naman. Kanya mag-live karon pagaw ba na. Unlike sa Katoliko kada adlaw ta mag-live dasig man ta kay ngano pagtulunan ni nga tuwa. Dili man pareha sa ilaha nga mag-live karon. Pagkaugma na sunod adlaw na pagka utrong adlaw sa nag-live ro kadyo tra po guys tanan pang content lang god. Ha, pang content ba? Straight to the point. Unya manood-sod aning mga daggo kayong mga Facebook page sa mga dili sa kaning mga dili Katoliko ba. Manulod-sulod aning mga daggo kayong mga Facebook page mga sikat-sikat kay nganon padaghan po din taon sa ilang followers. Straight to the point. Ha? Muna yung tirada niya, maipit bitaw, klaro na kay Bisaya, ato Grigo, ta Grigo. Nagbasahan sa Grigo, mudagan sa Bisaya. Straight to the point. Muna yung usahay, malibog sa tanin nyo, anong trabaho Ha? Parang kanina, sakitan yun sa itong mga banat-banat ba? Unang, magpadala tani ilang ulog-ulog, example lang na to ha? O tayo lang, may example lang ni God. So, ato ni example. Kani bitang giingon nga og maundang gitagwali. Ay sos. Ug wala pa lang koy gugma sa simbahan Katoliko hagbay ra kong niundang og wali. Ha? Oh. Ang saning post si Dan Maasin. Agoroy. Nya dituo pod siya. Oh, niyang gikuha niya atong screenshot o nya diyang gibutang og caption. Agoroy bisag ilang membro nakabantay na gyud nga palpak gyud ni ituo po din taon sa drama-drama sa ilang membro. Inana ng mga sabadista hilig kig drama-drama ug paasip nga Katoliko. Now kung undang tagwali dire kamoy gagasto. Kamoy gabayad lo dani kung what? Sag piso mo natampo. Straight to the point. Astilan na lang in taon dolor. Ha? Yagi-agi lang ginato ni katawa ba? 38 minutos sa man magkalabay alas 2 kapunon. Straight to the point. O na diya. Kung magbalansi tag tinuod bitaw atong balansihon ig tinuod ba? Sa iyo mo paila na lang inyong mga membro.